Hoy, kung sama mo diya. Uy, wala ay. Musay wala. Digwa man yan, giluod mo yan ang isa. Sudlan siguro lamok yan ba? Nasudlag lamok ang ba? Anong diri mo mong tagong duha? Ayay ka, murag duda na ko anak ba? Naunsa na na? Buntis, mantingali ko kol. Ay, bida, buntis imong mata basig lusiyo mo ng buga nimo. Lain lagay ka kaulay. Kontrabida kay ka. Nanago ragane mi kay naka. Kamu ba, mga bata pa kimo ba? Hawd na kimo mapalusot ba? Paabot mo dia. Kinakoy kwaon. Ala, unsa kay kuaw ni angkol? Ay, tama na. Musugot ako jis lang. Grabe po kayo mo patay, magagdi ka kahilabot sa kuwa. Paghilom niya, digwa magani ka sa una. Oy, gaw. Ano sama ka? Psst. Oy, gaw, nag-istorya rami gaw. Gikan ko naglingkod ba? Oy, mang, sus, pasalamat kung naa ka, mang. Mang, ato akong anak, mang be. Ako to'y patrining si mamang. Murag na nga bayot ng itong maayo ba? Oo, kanagaw. Kartista kay nagaw. Di gimatabag sa gangyot. Ay, mao ba gaw? Katilaw de kaniya? Ay, wala man gaw. Kita na ko siyang abilidad ba nga. Maayo gid mga mot. Nyamang, tara, sugdan na to. Wa ko'y 40 sukli. Naapagi ka upat di ay. Investi nos meus planos agora, mano, não. Sos, ginoo ko. Tuara, bisig gahi kag lawas. Kumukon yod. Oh, unsa pa may masulti ninyo? Mali gyapon ko, dili tinuod. Grabe ang kulabing ba? Yung baktas lang gani mi. Gabaktas gani no. Gabaktas lagi. Pero murag mabali inyong mga hawak. Kasi gusto ka mapil diri kon. Mapil? Nakoy gusto ipapil sa inyo Kani oh. Hayop ka talaga! Giag puro manay. Totoo yan. Sig mabalik kung hawak ka na. Oh, kita mo ato? Kabalo na mo kung siya may tabo ninyo. Sayang. Murag karatista ni bay. Sige na, sugdi na to. Gusto na ko Pag human mong training na, lalaki na ng duha. Usa man eh. Sag nga bay. Wadyo ko kusagan. Uy, bay. Ha? Syarog di malalaki tong duha ron. Gaw, tirada. Gaw, di pa training na kung duha gaw para malalaki na. Impas ginaron. Wara, ayog yung kulata siguro niyo. Unya, humana. Mang. Na, tibaghak.